Atong andamon ang atong mga kagalingon karong kabuntagon aron sa pagdaig sa atong Ginoo. Umari kamo o katawhan ug simbaho nato ang Ginoo. Uban ang pag-awit ug paglipay ug pasalamat. Mag-aawit kita nga malipayon alang sa atong manlalaban ug manluluwas. Kay ang Ginoo mao ang atong Dios. Siya maayo, mahigugmaon ug mapinumanon sa kanunay. Busa umari kamo o katawhan ug simbahon ta ang Ginoo. Ug akong gihangyo ang katawhan sa pagtindog alang sa atong pag-awit sa pagdaig. Praise Him, praise Him. Magampo ta dalaygon og silimbahon na mga Dios. Salamat Ginoo nining matahom nga kabuntagon nga imo na usab gihatag kanamo aron magadaig ug magasimba o magpasalamat kanimo. Ginoo, andama og ablihi ang among mga huna-huna o kasing-kasing aron makasabot kami sa mga pulo nga among babatian karon nga kabuntagon. Hinaot ay imong balaan nga Espiritu Santo mukunsad karon sa among kaliwala ug mapuno sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kay wala kami mahimo, Dios, kung wala ikaw. Panalangini kami, O Dios, sa magapadayon kami sa pagsimba kanimo ug hinaot nga mahimot ug mahimaya ikaw sa among pagdaig kanimo karon. Sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Kung isulti nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya nga mupasaylo sa atong mga sala ug sa paghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Muduol kita karon sa atong Dios ug atong isugid kaniya ang atong mga sala sa hilom.
Hindi kita sa takla sa paghinulsol. Ang atong Ginoong Hesus nagtawag ka nato. Maroon ka mo ikapuya kay papahulayon ko ka mo. Sangon mo magtuon ka mo kagato. Bago. Hinaot nga ang Diyos magkapanalangin ka nato. Makalangat kita sa iyang kapasaylohan. Akong gihawag ang tawhan sa pagtindog aron sa paghimamatay sa usag-usa ug atong awiton ang It's a Great Things to Praise the Lord. Praise the Lord. It is a great thing to praise the Lord. Praise the Lord, oh God. Walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walking in the light of God. It is a great thing to praise the Lord. It is a great thing to love the Lord. It is a great thing to love the Lord. Walking in the love of God. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walking in the light of God. It is a great thing to praise the Lord. It is a great thing to praise the Lord. It is a great thing to praise the Lord. Walking in the Lord of God. It is a great thing to praise the Lord. It is a great thing to walk the Lord. It is a great thing to praise the Lord. Walking in the Lord of God. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walking in the light of God. Madyang hinaat ka natong tanan. Mayong buntag, magandang umaga, good morning. Ang atong pastor, si Reverend Noel Villalba, wa pa makauli gikan sa Church Workers Convocation sa Silliman University, Dumaguete City. Uban niya si Ma'am Mian o tingali nagbiyahe na sila karon. Kaulit nga rito niyang hapon. So, ang atong mga kabatanunan, stay put lang sa mo kay magpahibalo ra og naa na si pastor aron dili sad mo unsay na nang mapaso aw ning makadto sa ilang balay mag-Bible study. Kay kami ni Pastor Taglokop maghatod mig komunyon sa atong mga igsuon nga dili makauban nato pagsimba kay first Sunday man ron sa bulan. So welcome tanan natong mga kaigsuonan nga niya dinhi sulod sa sanktuaryo o sa atong mga kaigsuonan nga tuwa sa ilang mga panimalay nagsunod sa atong Facebook Live. Makita po ning atong live streaming sa YouTube. So,
ang atong pagsimba ang nagluyog nato ni adinhi sa syudad ni sa atong nasod Pilipinas, ang uban tuwa pod gawa sa atong nasod. So kadtong napay atong mga igsuon nga karon lang nato nakauban, ato silang gi-welcome ug atong ipahibalo nila nga after sa atong pagsimba di sila modiretso og lakaw kay aron ato silang mahimamat kay do na may atong breakfast fellowship. Ang ato usab mga United Churchmen adunay pagabuhaton nila nga meeting human sa atong breakfast. So kagahapon ang atong Bible study, ang uban tingali wa makaapas kay sayo ang atong sakyanan niadto sa residensya nila Daniel Boboy Rivero. Dito ang atong venue sa Bible study, UCM o CWA. Pero kung walay mga invitation, wala may bag-o nga pahibalo, balik ta dinhi sa sanctuaryo karong Sabado alas 6:30 mag-start ang atong Bible study. Ang atong mga kabataan kada alauna murag na ilang practice sa Sabado sa hapon, o ang mga CWA dunay ilang meeting every third Saturday. Ang mga batanon mo ni akong giingon nga wa man si Reverend Villalba unya kininyong alagad mag-serve man og komunyon, stay put lang usa mo. Ang atong barangay Bingkilan alas 2 sa hapon sa matag Sabado, barangay Obrero alas 2 sa hapon kada Bernes. Padayon ang atong pangampanya aron dunay mo volunteer. Actually atong paeskulahon og piano o mahimo siyang full-time church pianist. Dunay corresponding ni nga sweldo. So kung dunay gitagaag gasa sa Ginoo aron mahimong atong official pianist, regular pianist, makikita lang sa atong lay administrator. Ang atong mga birthday celebrators karong si Manahuna, ugma si Leslie Reyes, Pizza 3 si Captain, Barangay Chairman Fernan Dunde Rivero Sr., si Princess Jillian Rivero, Rafaela Villegas. Sa Pizza City si Janivic Baklay, o walay nahisulat dinhi nga wedding anniversary celebrator kinining si Manahuna. So atong awitan gihapon sila og happy birthday og sweeter as the years go by. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. As the years go by, sweeter as the years go by. It's a birthday, Jesus' love is sweeter, sweeter as the years go by. Ato sab gipahibalo nga atong miaging Lunes ngadto sa Huwebes, atong natapos ang ika-unom nga kurso sa Newman Bible International Newman Bible Course. So duha na lang kabulan mo graduate na ang atong mga nagkambong nini sa degree nga Bachelor of Divinity. So pwede na ni sila mga lagad, pwede po sila mahimong Bible study facilitator kay ma-equip naman. Anindot tong miagi nga kining kurso nga among naagihan kay na-review mi kami nga niagi na sa seminaryo, na-review mi sa church administration. So
kato pong bag-o pa pod karon pa nakasinati, nalingaw sila kay niyon sila ingon ani di ay pagpadagan ang simbahan sa iyang kadumalahan, church polity, church administration. O ako pod mong gi-remind nga ang kusog yun sa atong simbahan ingon nga evangelical ang atong midweek prayer service. So matag Martes na ay atong simba dinhi alas 5:30 sa hapon aron ang mga nag-opisina makaapas og sa miagi nga Martes ang wala makabantay ni adto wa gyud mo paminaw sa awit gikan sa facilitators o mga estudyante sa Newman kay sila ang nag-awit, sila pod ang naghatag og mensahe. So ako mong agnahon nga mutambong sa atong midweek prayer service. So amo gyud ning namatikdan nga bisan ni adtong panahon nga wala pay problema ang atong simbahan, ang atong gipadangat nga Bible midweek prayer service kuan siya kanang ang iyang attendance dako-dako ug daghan gyud ang nagapadangat ug ang atong mga pag-ampo gitubag, no, atong giampo nga magtiayong Lita o Bendasira maayo ilang pagbiyahe sa Singapore o ania na sila karon uban na nato atong balakbakan. Atong giampo nga si Doc Jilly makapasar sa iyang examination sa United Kingdom, nakapasar na siya sa final examination o pwede na siya mangalaga dito sa United Kingdom ingon nga doktor. Ato pod nga giampo nga makastart na ta sa atong celebration sa ika-95 ka tuig nga kasumaran pagkapundar sa Evangelical Church, no, atong ipahibalo ang atong nga igsuod nga ang UCCP Butuan City started as an evangelical church ug mao nang 95 na ta ka tuig ug ato nang giplastar ang atong tarp. Makita nato diha sa gawas maayo mang panahon karon atong tan-awon ug pasidunggan nato ang Ginoo niana. Malipayon po ta kay ang atong mga kaigsuonan matinud-anon diha sa paghatag alang sa misyonohong buhat sa iglesia o sa miaging simana Agosto 18 o 24 nakatigom kita og 52,064 pesos o sa miaging simana pitsa 25 ngadto sa 31 44,618 atong palakpakan ang Dios sa pagka matinud-anon sa ayang mga katawhan dinhi sa Butuan. Atong gipahibalo ang atong mga kaigsuonan nga adunay mga membro nga di makasimba, inyong ipahibalo sa inyong alagad o sa atong mga elders aron atong mabisitahan o labi na karon first Sunday sa bulan atong dalitan sa sakramento sa balaang panihapon nga ato usab sa ulogon karon. Kini ug uban pa nato nga mga pagpahibalo ug atong andamon ang atong mga kasing-kasing ug nahuna sa katilingbanon nga pagampo. Magampo ta. Dalaygon ikaw o among Dios nga nagahatag kanamo sa kinabuhi, nagalugway niini ug nagasangkap sa among mga panginahanglan. Dalaygon ikaw o among Ginoo nga padayon sa imong pagmatuto kanamo niining bulan sa September din among gi-celebrate ang Christian Education and Nurture Month
og magakalipay kami Ginoo kay niining bulana mabansay man ang mga organisasyon diha sa nakalain-lain nga mga aktibidades, ang mga kabataan, ang mga batanon, ang mga women nga magasaulog usab sa third Sunday sa Fellowship of the Least Queen o sa sunod nga mga Domingo pa ang mga United Churchmen musunod usab alang sa ilang mga gimbuhaton. Dalaygon ikaw nining among panagtigom aron ikaw among himayaon ug among ipadangat ang among mga pag-ampo ug mga pagpasalamat ug mag-aawit kami ug pagdaig ug amo usab paminawon ang balaang pulong ingon nga nagakalipay kami diha sa pagpadayag nga kami imong mga pinasaylo. Imong gidala ang imong mga katawhan dinhi sulod sa sanktuaryo ug among paminawan matagamtaman og gibati nga daw preview kini sa imong gingharian. Ang mga matahom nga mga kabulakan nga gihalad sa among mga igsuon tungod sa ilang kalipay sa mga selebrasyon ug mga kadaugan. Ang presensya sa matag usa magapahinumdom kanamo nga nakita namo ikaw sa panagway sa among mga igsuon, kababain-an ug mga kalalakin-an. Ug magapahinumdom usab kanamo sa among responsibilidad ingon nga piniyalan nimo sa among kinabuhi sa kabuhatan ug sa mga butang nga imong gihatag kanamo ug busa imo di ay kaming gimugna gigama sa imong panagway aron kami magadaig ug magahimaya kanimo. Laygon ikaw nga among Dios nga among dad-on diha sa pag-ampo alang sa among mga igsuon nga naa sa mga balatian sa panglawas o sa bisan unsang hinungdan nga wala namo sila ikauban karon. Bisan pa si Dr. Willis Newman, si Steve Paronda, Helena Rivero, Urbano Lagrama, Lucita Cansancio, Rachel Jane Bertoldo, Virgilio Codira, Sulpicio Leonero, Clarita Leonero, o aduna pa ba kahay uban namo nga mga kaigsuunan nga sa bisan unsa nga mga kahimtang sa ilang panglawas wala namo sila mahibaw apan sayod kami nga ikaw labaw nga nagaatiman og matuto nagaamuma nahigugma kanila ug busa masaligon kami o among Dios nga sila anaa sa maayo nga kahimtang. Lakip sa among pag-ampo ang among pagpangandam alang sa ika-95 kakasumaran sa iglesia ang bantayog sa pagtuo ni ini nga dapit sa butuan. Nagakalipay kami Ginoo nga madasigon ang among panglantaw og niini nga hugna sa among mapadayonon nga panaw sa pagtuo gipahinumduman kami nga ang UCCP Butuan City nagasugod ingon nga evangelical ug magapadayon kami nga evangelical tungod kay mauman kini ang imong mando kanamo nga magasangyaw sa maayong balita sa tanang dapit diin kami nimo pagadadon sa pagpangalagad. Nagapadayon ang among pag-ampo alang sa among nasod sa nagkalain-lain nga mga kritikal nga sitwasyon nga ilang giatiman. Ang 3 branches sa pangagamhanan, executive, judiciary ug legislative. Lakip na ang kwerpo sa armadong kusog ug kapulisan nga ikaw Ginoo magahatag kanila og luwas nga pagkinabuhi
himsog uban sa ilang pamilya aron ang among kagawasan, demokrasya nga among gitagamtam magahatag kanunay kanamo sa kahigayunan sa pagkinabuhi nga may kalinaw o padayon kami pagmatuod sa among pagtuo. Padayon ang among pagampo sa mga kabataan o sa mga ikaduha nga mga ginikanan dito sa ilang mga eskwelahan. Magapadayon sila sa pag-uswag o ang mga magtutudlo, magapadayon silang gugma, pailog o kaalam aron ang mga kabataan mahimo gayod nga paglaom sa among nasod, paglaom man usab sa buluhaton sa iglesia. Padayon kami nagaampo o among Dios sa among mga outreaches, sa mga Bible study centers ug sa mga nagdumala niini, ug sa padayon nga mga Sunday school sa among mga kabataan, ilabi na sa umaabot nga mga Domingo, ang mga batanon, mga children, ang mga women, bisan pa ang SIAP o United Churchmen, nahanay ang ilang nagkalain-lain nga mga schedule nga sila ang mga dumala sa pagsimba, ingon nga ang lihok buhat sa iglesia nagamatuto sa mga organisasyon aron walay makawang diha sa mga gasa nga imong gipiyal kanamo. Daghan kami mga pagampo o among Ginoo. Padayon kami nagapasalamat nga ikaw dili gayud muundang sa imong gugma, grasya diin imo kaming gihatagan sa dalan nga among pagasubayon. Ang iglesia usa ka panimalay, tabangi kami nga magakat-on sa hiniusa, magasimba sa hiniusa, magapaambitay diha sa among kalipay ug magatinabangay, magakalipay diha sa mga dula-dula sa pagampo ug bisan pa sa paghandom sa imong handumanan diha sa sagrado nga sakramento sa balaang panihapon. Og magakabot kami ngadto sa matag kaila namo o mga tao nga among ikaybalag nga din among ikasugilon ang imong gugma nga magadala kanamo sa kinabuhing dayon. Kini may among pagampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Alang sa pagbasa sa patukuranan sa mensahe niining kabuntagon, ako kamong dadon sa Ebanghelyo sumala sa pag-asoy ni San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 24 ngadto sa 37. Og sa pagpahawa ni Hesus didto miadto siya sa kayutaan sa Tiro ug sa Sidon. Og misulod siya sa usa ka balay. Ug dili siya buot nga adunay masayod niini, apan bisan pa niini dili siya kataguan. Hinunoa diha usa ka babay kinsang batang babay nagbaton og mahugang espiritu, nakadungog mahitungod kaniya ug siya miadto og mihapa sa iyang tiilan. Ug ang babay usa ka Grisyanhon, kaliwat sa mga Syro-Phoenicia,
ug siya mihangyo kaniya nga unta iyang pagulaon ang yawa gikan sa iyang anak. Ug si Hesus miingon kaniya, kinahanglan busgon pag-una ang mga anak, kay dili matarong nga kuhaan ang tinapay alang sa mga anak ug iitsa kini ngadto sa mga iro. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, tinuod Ginoo, ngani bisan pa ang mga iro ilalom sa labisa makakaunman sa mga mumho sa mga bata. Si Hesus miingon kaniya, tungod sa pagsulti mo ni ana, pumauli ka, ang yawa mipahawa na sa imong anak. Og siya mipauli og iyang nakita ang bata nga naghigda sa katri og gigulaan na sa yawa. Og si Hesus mipahawa pag-usab sa kayutaan sa Tiro og miadto sa lanaw sa Galilea, agi sa Sidon lata sa kayutaan sa Decapolis. Og kaniya ilang gidala ang usa ka tawo nga bungol ug may pagkaamang. Ug ilang gihangyo si Hesus nga unta itapion niya ang iyang kamot diha kaniya. Ug sa napinig niya ang tawo gikan sa kadaghanan, gikulitog niya ang iyang mga tudlo sa mga dalunggan niini ug nangluwa siya ug iyang gihikap ang dila niini. Ug sa nagyahat siya sa langit, nanghupaw siya ug miingon kaniya, Iprata, nga sa ato pa, maabli ka. Ug naabli ang iyang mga dalunggan, ug naluag ang iyang dila, ug siya nakasulti na sa tataw. O gitugon sila ni Hesus sa walay bisan usa nga ilang sugillan niini, apan sa naglabi ang iyang pagtugon kanila, naglabi pa usab hinuon ang ilang pagpanugilon niini. Ug sa hilabihan sa dakong kahibulong sila na nag-ingon, maayo gayod ang iyang pagbuhat niining tanan. Bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang amang nga makasulti na. Dalaygon ang Dios pagkabasa sa Ebanghelyo. Amen.
Salamat sa Living Word Choir. Salamat Brother Ray Arendain sa imong paghatag og panahon pagtudlo sa atong choir, no. Ang atong gibasa kaganiha sumala sa Ebanghelyo ni Marcos. Ug ang uluhan ni ini nga mensahe, maabli ka. Salamat nga ang simbahan matag tuig sa Agosto tigom sa mga magbubuhat ug sa Oktubre na sab naa na po'y convocation sa UTS ag akong alma mater o bisan sa Southern Christian Colleges sa Midsayap, Cotabato aduna sa didto gitawag og paritapas panagtigom gihapon na sa mga alumni o friends nga mga church worker sa maong simbahan. So kami kanunay ninyong padala supposedly uban po ni Reverend Noel o ni Ma'am Mian Villalba dito sa convocation apan gumikan sa mga kakulian o sa mga kahigayunan wala ko makatakos sa pag-adto. Apan akong gihandom ang maanindot nga programa sa simbahan nga ang mga magbubuhat ilag iandam aron pagka bulan sa Septembre amo pud ning magamit sa paglig-on sa iglesia ingon nga padayon ang atong Christian education and nurture sa Binisaya pa Kristohanong pagmatuto ug pag-atiman. Sa ako nang giingon, matahom ang mga kasinatian o niadtong tuig 2019 sa katapusan nako nga pag-adto kay humanini nagpandemic unya ni-retire na pud ko, wa na ko makabalik dito. Akong nahuna-hunaan nga ako kining ipakigambit kay maanindot ang maong pagtulunan nga akong na katunan. Sa ako nang giingon, gituyo na sa simbahan aron kaming mga pastor ug unsay among nakatunan amo pong ipadagayday ngadto sa mga kasimbahanan. Daghan ang mga resource person niadto nga panahon. Gikan sa United States si Reverend Michael Switzini Meyer, si Reverend Jessica Vasquez Torres, murag Pilipino pero gikan siya sa US, Latin America nga teritoryo sa US ug aduna pay pipila nga mga foreigners uban sa mga lokal nga dagko na sila og makasinatian sama kang Dr. Valentino Sitoy Jr. nga iyang gi-review ang kasaysayan sa kasimbahanan nga nisakop sa United Church of Christ in the Philippines, si Victor Aguilan ug uban pa. Ug dito ko makatambong sa interest group, the Bible, the periphery, and the call to inclusion across lines of difference. Naikag ko ni adto tungod kay may tungod man sa dugang pagtuon sa mga sistema sa pag-interpret sa Biblia. Ug dito kay short courses naman, mga bird's eye view sa mga grupo diha sa mga diskusyon. Pananglit among gisgutan ang patriarchal society diin ang mga babae ug ang mga kabataan less priority sa ilang kultura kaniadto. Daw sikan rate citizen sila sa ilang komunidad. Apan nining atong kapanahunan karon kadtong sapian o kadtong wala kayo'y bahandi, doon na po siya demarcation line nga kadtong malisod ang kahimtang
ubos-ubos siya og pribilehiyo. Maubos man yung pribilehiyo kay pananglitan kung sulod kag mahalon nga mga mall o mga kananan, ang way kwarta di man makasulod kay di man siya makabayad. Og dihapon sa showbiz o sa fashion world, kadtong adunay maanyag nga panagway, gwapo, maayo og mga panglawas, sila ang nagarule sa negosyo. Noon adunay mga pipila nga kining dili kay sila gwapo pero makatawa pud sila og doon na sila yung mga abilidad nga talagsaon nga makalingaw. So dako pud sila og kitaon sa ilang opisyo o mga talento. Apan dito sa among paghisgot-hisgot, gipadayag sa mga facilitators nga si Jesus nag-abli sa mga pultahan, nagalumpag sa mga koral nga naga-separate sa mga tao nga dakog pribilehiyo o katong mga underprivileged. So niadtong panahon ni Jesus, diin under sila sa imperyo sa Romano, ang sentro sa negosyo o tanang butang. Ang mga pagano nga mga babae o ilabi na ang mga kabataan, dili sila halos tagdon sa komunidad. Og tungod sa nagkalain-lain usab nga mga cultural bias, kita nga magbasa sa Biblia, gusto lang nato nga ipariha nining atong panahon karon sa pagbasa. Kagahapon sa Bible study sa UCM o sa CWA, na-emphasize dito nga matag panahon aduna siya mga cultural bias o dunay mga dili paborable na karon apan ginabuhat nila kaniadto. Pananglitan si Jacob sa among pagtuon, 12 ay ang anak nga lalaki ug doon na siya anak di ay nga babae, dili hisgutan. Og kining maong 12 ka mga bata, upat ang inahan niini. Mao tong mga lalaki mingon nga pwede man lagi sa ilang panahon, pastor. Sa ila man tong cultural nga kahimtang. Pero karon dili naman. Pero ato bitong nakita nga daghan ang problema nga nasinati ni Jacob sa iya mga kabataan, kay magsilos-silos ang mga kabataan, magampa-ampa, magkasinahay. Og kalagmitan, kumudiritso rata og basa sa Biblia, nga murag nagbasa ta og comics, nagbasa ta og newspaper, masipyat ang atong pagsabot sa tumong sa Ebanghelyo. Kasargaran sa atong nabati, kaganiha nga gibasa, maulamay motuhop sa atong panumduman, ang mga hintil gitagad sa atong Ginoo, tungod kay ang maong babae maayo mo tubag sa mga pagya. I don't know kung masabtan ba ning word nga pagya sa in English, riddle, tigmo, no? Tigmo, maayo siya mo tubag sa atong Ginoo nga, pero dili to maoy tumong sa atong Ginoo nga daw ipihig siya. Gitsalin sa atong Ginoo ang audience nga nagatanaw nga di man pwede nga ihatag ang para sa mga bata ngadto sa mga iro. Pero ang babae wa maingon nga ala gipakisama ra di ay ko sa iro. Pero sa iyang nasabtan nga pinihig sila, niingon pud siya nga bisan gani ang mga iro makakaon man sa mumho nga matagak sa pagkaon sa mga kabataan. Ug miingon si Jesus, tungod sa imong gisulti, pauli na ang imong anak na ayo na. So, doon na di ay pagpresentar sa pagtuo sa maong babae nga bisan siya og hintel, nakadungog na tingali siya sa uban nga nagsulti nga ang Ginoo adunay gahom ug makatakos
siya sa pag-ayo sa mga masakiton. Og ang Ginoo di ay dili lamang no ang buot ipakita sa atong Ginoo nga dili ra ang iyang katawhan sa Israel. Kay mingon ang Israel ang Ginoo ilara para di ay sa tanan. So sayop dahil nang moingon ta nga kamira ang true-blooded. Kay ang atong Ginoo naglumpag sa mga paralel o sa mga paril nga nag-uwang kanato. Iyang giayo ang usa ka bungol ug amang. Nganong na ayo man ang bungol ug amang, gidalaman siya sa iyang mga higala. Ug iya man usab gitugutan nga ang Ginoo muayo kaniya. Apan daghan nga mga pag-ayo ug milagro ang gihimo ni Hesus. Ang paglakaw sa tubig, ang pagpahunong sa hangin ug balod, ug pagpakaon sa libuan ka mga tao. So, milagro ni. Kay ang uban maingon man, nagbaon man to mga tao niya sa pag-ukab sa ilang mga baon, sobra-sobra pa man sa ilang makaon. Ug busa, nakatigom pa ang mga tinun-an sa atong Ginoo ug 12 ka mga bukag. Siya nakag-12 ka bukag ang sobra, pero pagtan-aw primero murag natural lang. Pero wa man mag-ingon ni ana nga baon ang ilang gikaon. Kay gitistingan pamanggani sa atong Ginoo si Andres kung papaulion ba ang mga tao kay hapon na, pero niingon ang atong Ginoo dili inyo silang pakanon. Ug ang maong pagpakaon tubag sa pagampo sa atong Ginoo ug usa kini ka milagro. Og kinahanglan atong sabton kanang gitawag og other side. Unsa kini nga ipasabot nga other side? Kadtong mga cultural bias. Bisan pa og usara di ay mo mga parinte o mga igsuon na ay mahitabo nga other side. Pwede magsulti-sulti ta, magsulti-sulti, hisgot-hisgot, magmaritista, unya agmuduol na ganitong tawgon og other side, manghunong ta. Mao day ni gusto nga lumpagon sa atong Ginoo nga unta walaon na kining atong paghimo og demarcation line diha sa atong mga kaigsuonan. Ang atong gip taod nga dako nga tarpulin maga-imbitar sa tanang mo sa ulog sa ika-95 katuig nga kasumaran nga wala na untay other side. Sa ulogo nato kini ingon sa pag-ila nga ang maayong balita liso nga gipugas sa mga misyonaryo ug sa atong ginikanan mitubo ug namunga niini nga dapit sa Butuan City. Apan dili man lagi nato malikayan kining mga pagbati nga naay atong amumahon nga mga di maayo nga pagbati. Sama nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo mairita sila sa maong babay kay suma sa atong nabati gusto unta ang atong Ginoo nga sila lang introduction raman to og ila lang ang katong writer gusto nila nga ilara ang Ginoo, pero ang maong babay misulod unnoticed nga misulod mihapa og nangayo sa kaayuhan sa iyang anak. Ang uban wa ganahi apan bisan pa kung dili di ay taganahan alang sa panagiusa sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo adunay mga biases nga atong repiron sama sa pag-confront
sa atong Ginoong Hesukristo, sumala sa asoy sa atong Ginoong Hesukristo. Nga gisulat ni Marcos. Ang pagtabok sa mga border o uncomfortable conversation, usa kini kadako nga challenge alang kanato. Kay bisan pagani magasugod pa ang pagduol, ma-offend naman dayon ta sa presensya sa atong gikapungtan. Mahinumdum ta nga ang usa ka foreigner sa Lucas City, usa ka centurion, miduol siya sa atong Ginoo, mihapa kay buot niya nga maayo ang iyang sulugoon, no, dili niya anak, iyang sulugoon, kontra sa babae nga iyag yung anak nga babae. Ug siya gitagbangan sa mga isig ka Hudiyo nga kinira ba siya bisan siya og Romano, nitabang siya pagtukod sa sinagoga. Mahimo di ay pod nga ang atong mga fair-minded nga mga membro sa iglesia maoy moaser sa atong mga igsuon nga moduol kanato og dili mo dili nga sila makaduol ug maka-introduce kita diha sa maayo nga mga kinaiya sa nagduol sa atong Ginoong Hesukristo. ug ang maong senturyon nalipay siya kay ang iyang pinangga nga sulugoon giayo sa atong Ginoo. Adunay halawom nga mga kasinatian nga among nahisgutan. Inahanon nga gugma sa agalon sa iyang sulugoon, gugma sa mga kahigalaan sa ilang kauban nga bungol ug amang. Mahimo ka nato nga kita makadala sa atong mga igsoon bisan kung dili maayo ang imong pagbati ngadto kanila. Usa kini kahagit kanato kinsa man ang mga tao nga imong ginahuna nga takos o dili takos. Hinaot nining atong pagsimba karon mo inat pa ang atong panan-awon. Dili kita moingon nga kita lamang ang maayo. Kitang tanan nagakinahanglan sa gugma o pagtagad sa atong Ginoo. Maingon man bisan kadtong mga kaaway angayan nato nga higugmaon, kay kung ang atong higugmaon maura gihapon kadtong atong mga hinigugma, mahisama ra kita ni adtong mga tao nga mga dautan nga ang ilang higugma kadto lamang ilang mga kabanay ug mga sakop sa ilang pundok. Dalaygon ang Dios nga nagapahinumdom kanato. Dalaygon ang Dios nga niining atong pagsaulog sa sakramento sa balaang panihapon. Dili unta kita takos nga pakamatyan sa atong Ginoo apan siya nagpakamatay aron kita makabaton sa kinabuhing dayon. Dalaygon ang Dios nga nagahatag sa kaalam sa pagsabot sa mensahe nining kabuntagon. Amen. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alin sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini ug kutkuton sa anay ug kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo ug mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Let us now bring our offerings for the Lord.
When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my life thou hast taught me to say, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Though Satan should buffet, though trials should come, let this blessed assurance control that Christ hath regarded my helpless estate and hath shed his own blood for my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. My sin, know the bliss of this glorious thought. My sin not in part, but the whole. Nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. For me be it Christ, hence to live. If Jordan above me shall roll, as in life thou wilt whisper thy peace to my soul. It is well
soul. Is what it is well with my soul. Okay. Our ever-loving Heavenly Father, our sustainer and provider, we thank you for all that you do for us despite our iniquities. We bring you back these gifts as a sign of our gratitude and faithfulness to you. We pray that this may also bring blessings to others and further your kingdom here on earth. In the mighty name of Jesus, your Son, we pray. Amen. Mga igsoon, magasaulog kita karon sa sakramento sa balaang panihapon sa Ginoo. Kining talad sa Ginoo bukas alang sa tanang Kristohanon, apan kinahanglan nga walay bisan usa nga moambit nining balaang simbolo uban ang kasing-kasing nga dili mainulsulon o walay pagtuo kang Kristo. Kinasing-kasing ang tanan gidapit kadtong tanan nga nangita kaniya nga mapaubsanon nga moduol sa iyang talad. Salig kamo nga siya nga mianhi sa kalibutan aron muluwas sa tanan, dili gayud mo sa likway iadtong nangita kaniya uban ang kasing-kasing nga mahinulsolon. Atong hinumduman ang isulti sa atong Ginoong Hesukristo. Ngari kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo ug pagtuon kamo kanako kay ako malumo ug mapaubsanon ug makakaplag kamong kapahulayan sa inyong kalag. Atong hinumduman uban ang pagpasalamat nga ang atong Ginoo nagahimo nining balaang panihapon aron buhaton ang walay katapusang handumanan sa iyang pagpakamatay alang kanato. Busa sa magapamalandong kita sa kadako sa mga kaayuhan nga giandam ni Kristo alang kanato. Niining pakigambitay karon magampo kita nga ang Dios nga Amahan sumala sa kadako sa iyang himaya
magalig-on unta kanato pinaagi sa iyang espiritu aron nga si Kristo magpuyo sa ato mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Magampo ta. Amahan namo nasayod ka sa mga tinaguan sa among mga kasing-kasing. Dili kami takos apan nagsalig kami sa imong grasya ug nagahatag ka gahom sa mga may kaluyahon. Dawata ang tanan nga nagasimba dinhi karon. Dasiga kadtong nagaday kanimo ug kadtong nakapaminaw sa imong pulong. Panalangini kining mga simbolo sa imong lawas ug dugo ug ang pan ug ang kupa aron magkamit sa sagrado nga katuyuan. Sa among pagduol din hiniining sagradong talad sa handumanan nga balaan. Ipaduol kami pag-ayo sa among nabanhaw nga Ginoo aron nga kahatagan niya kami og pag-ong panan-awon ug dugang panggahom ug gamiton kami alang sa mga dagkong katuyuan sa iyang gingharian dinhi sa yuta. Sa ngalan sa among Ginoong Kristo. Amen. Mga igsoon, ato kining gibuhat, pinasubay sa sugo sa atong Ginoong Kristo aron paghandom kaniya. Ganiadtong gabi nga siya gibudhian, siya mikuha sa pan ug human sa pagpasalamat, iya kining gipikas-pikas ug iya gihatag ngadto sa iya mga tinun-an sa pag-ingon. Kini mao ang akong lawas nga gibahin-bahin alang kaninyo. Kaon kamo niini sa akong handumanan. Tapos sa panihapon siya mikuha sa kupa o sa samang pagi, human sa pagpasalamat siya maingon. Mao kini ang bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo alang sa kapasayloan sa sala. Inom kamo niini sa akong handumanan. Nagapadayon sa pagtudlo ang mga tinun-an sa atong Ginoo, pinaagi kang Pablo sa iyang pag-ingon. Sa matagkaon ninyo niining pan o ginom niining kupa nga nagsimbolo sa lawas o dugo sa Ginoo. Inyong gisangyaw nga ang Dios nagpakatao. Iyang gihalad sakripisyo ang iyang kinabuhi sa kamatayon dito sa cross. Gilubong nabanhaw og nisaad nga siya mubalik pag-usab. Dalaygon ng Dios nga nagahatag kanato niining maong mga handumanan. Ang talad andam na alang sa atong panagambitay. Lawas ni Kristo alang sa iyang handumanan. Dugo ni Kristo alang sa kapasayloan sa sala. Mga igsoon, magitas to nga sa pag-ambit nini o sa daplin kita mag-exit.
magtampo ta. Nagpasalamat kami kanimo o Ginoo tungod sa imong pagkamaluluyon ug kaayo nga among nadawat tinaagi niining balaang pakigambitay. Nagdaig kami kanimo tungod sa imong pasalig nga kami mga sakop sa iglesia ang lawas sa imong anak ug pinaagi sa paglaom mga manununod sa imong gingharian nga dayon. Busahop nga kami sa imong grasya nga walay paghubas aron ang kinabuhi ni Hesus makita dinhi sa among kinabuhi ug ang imong gingharian mulambo pinaagi sa tanang maayong buhat nga imong giandam kanamo. Dalaygon ikaw o among Dios. Amen. Alang sa atong himno sa pagtugyan, akong gihangyo ang katawan sa pagtindog, ug atong awiton ang We Are Made for Service. We are made for service, to care for all men. We are made for love, for time and again. A love that truly for sorrow and pain. A love that will never die with strain. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every one who gave His life that we might live and still and can be so lonely when nobody cares. Life can be so empty when nobody shares. But if man gives himself to other men, the happiness of Christ will begin. Magabuta. Dalaygon ka, Diyos, di matahong mga kabuntagon. Din nagkakaisa kami aron sa pagsimba kanimo pinagi sa Espiritu sa kamatauran. Salamat sa mga katauhan nga ni akaron. Hinawat ka ikaw mga bendisyon kanila pinagi sa pagbubo sa mga Espiritu nga to sa tagsa-tagsa aron ang kalawasan mahimo kining mahimsog makapadayon kami sa among pagpangalagan malihok buhat sa matag adlaw na mong gibuhaton alang sa kahimayaan sa among mga anak uban pa sa among kanimo o Diyos ka among Ginoo. Salamat sa balaan panihapon na gihatag gipadayag karon sa among pastor. Kini simbolo sa imong gugma ug kaluoy kanamo. Tatakos kami unta pag silutan sa kamatayon nga walay katapusan. Kapatungod sa imong pagpakamatay sa cross, nahambin na mo ang kaluwasan ug kaligtawasan sa tanang aspeto sa kinabuhi. Kung kadangat kami sa kinabuhi nga walay katapusan, kay imong gitagana kanamo aron kami makabaton ug kalipay hangtod sa katapusan sa among walay katapusan sa kinabuhi. Sa mga padayon kami Ginoo sa among mga buluhaton, ubagi kami kanunay ug giyahan mo kami diya sa among mga lalihok buhat
sa mga pauli kami sa matag usa ka namang mga panimalay, bani kami o bubuhi kami sa imong panalangin karon hangtod sa walay katapusan sa kalibutan. Ug ang gahom sa atong Ginoong Dios nga nagpakamatay sa krus alang sa kaluwasan, sa kalingkawasan sa atong mga lihok buhat sa matag adlaw, masinati nato sa atong kalawasan bisan pa sa atong mga tinguha sa kinabuhi. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.